nato karong hapuna sa laing edisyon na sad sa atong tulumanon dinhi sa Sibya TV Negosyo Ta Bai. Dinatong hisgutan ang mga pamaagi gyud sa pagpalambo sa atong tagsa-tagsa ka mga negosyo. Kauban ang University of San Carlos, USC-KNN, apil na usab ang Department of Labor and Employment. Dungan ta magkat-on kalabot ni sa ato ang pagnegosyo. Ug gani sa nakalabay nga mga semana iti whole month na ta na naman taron sa katapusan nga adlaw o katapusan nga Sabado sa buwan sa Oktubre o gitawag nato ni buwan sa Bagyo-Bagyo magkasiya atoa na nga napahigayon kining ato ang lessons on air dinagkat-on ta unsaon man gyud nga atong mas mapalig-on pa tong tagsa-tagsa ka mga negosyo dili lang gani sa mga pasiunang panginahanglanon apan sa mga complex sad no medyo lisod na nga hilisgutanan kinahanglan gid sabton kaayo nga mga topics when it comes to business o gani ato nakauban ang nagkadaiyan nga mga professors and also speakers nga dako kayong natabang nato for the last weeks. This time, ang hinapudas pagkaon, ilabi na nga nagkaduol na ang Pasko og mga adlaw murag daghang kaon tungod usab sa All Saints and All Souls Day mga kasibya. Og again, welcome dinhi sa atong tulumanon Negosyo Ta Bai. So mauban nato karong hapon natong i-welcome gikan sa USC-KNN nato unahon si Sir Devin ko. Sir Devin, maayong udto. Mayang udto Angie, mayang udto mga kasibya, mayang udto sa mga suking tigpaminaw. November na gid ugma. So mag-andam na gid ta og mga Christmas goodies. So karon hapon natay atong resource speaker mo magtudlo bahin sa mga pag-andam og Christmas goodies. Tagang salamat Sir Devin. Ako excited po na sa i-share sa ato ang guest karong hapuna. Pansadi pa na pangumustahon pod nato daghan tag ubay-ubay tag mga winners sa KNN nga ikauban karong hapuna na mga gitawag nato mga returnees na sa karon pa ni naka-apil sa bago nato nga platform mo nang i-welcome nato unahon nato si Ma'am Kathy Hasala. Ma'am Kathy, maayong udto. Ma'am Kath, di pa ka na mo madunggan, ma'am? I think sa audio. Hello? Wait sa ma'am ha. Kana ma'am Kathy, maayong udto. May hapon, may udto sa kanatong mga kaubanan sa KNN o ang tanan nga tan-aw karon sa ang kasibya. May hapon sa tanan. Daghang salamat Ma'am Kathy. Alang sa dugang kasayuran sa ato ang mga kasibya si Ma'am Kathy usani sa mga winners nato no sa KNN pagkaon sa diyang produkto gawas sa pagkaon healthy nga mga pagkaon. Ang iyahan nga giandam gyud alang sa iyahan nga mga customers kitasad kung kamo mopalit sa iyang product. So taod-taod ato nang hibaw-an unsa pa ni iyahang mga ilabi na mga bag-o niyang produkto for the Christmas season and also ang iyahang gikalingawan ni adtong panahon pa gyud nga medyo strict kay no ato ang mga quarantine protocols na gipatuman dinhi sa Cebu. Sorry lang ma'am kay may problem dili ko ka padako no sa imong image sige lato ning i-fix karong taud-taod. Adtoon sa nato ni balin siya the last week ato pong nahibawan niya nga mga produkto so kung pa mo ka order murag karon pa order na gyud mayong hapon ma'am Lorena etol. May hapon Ma'am Angie. May hapon sa tanan nga nananaw karon mga kasibya. Ani ana sad ko ni balik na sad ko karong si manahon na. May hapon kani. So hopefully Ma'am Lorena makahisgot pa kano kalabot ani imong mga products and murag makarelate jud ka sa hilisgutanan sa atong bisita karong hapon. May hapon pag-usab Ma'am Lorena. Ato sang pangmustahon lain pod nato nga KNN winner lamian pod niya gimingaw na kaning pagkauna siomay ang reyna sa siomay sugpo mayong hapon Ma'am Marites musti. Maayong hapon sa madag-umon nga kahaponon na stilan balik man jud gihapon koron ha ayaw basig sumhan mo sa akong nawong bahala nagsumho sa akong nawong ayaw lang sumhi ang akong siomay. Maayong hapon. Mayang hapon sa atong siomay queen, no?
Yes, ma'am. Sige, ma'am, padayon. Madunggan ako, Ma'am Marites. Okay, dungog ko nimo. Oo. Yes, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ingon ko, isulti ko ganina nga, maayong hapon sa tag-umon, nagkahapono na to. Ingon ko na balik na pud mi karong hapuna, ingon ko nga ayaw lang itaon sumhi ang ako ang siomay, bahala nagsumhan mo sa akong nawong. Kagabalik-balik. Thank you kayo, Ma'am Marites, ug maayong hapon nimo diha. Pero pasensya kasi mo kasi biya ha. Kay I'm not sure ang atong uban nga mga kauban dili na ko ma-zoom rag kamera ni Sir Devin ako mapuli-puli. Karong hapon na. Walay problema. Basta madunggan lang mi, bahala na di makita ang nawong. Atong takna mga kasibya 40 minutos na human ang alas 12 sa kahaponon. Naunsa ni Sid, bura matuplo. Karong higayon na ato sa postahon si Ma'am Cathy. Ma'am, basin maputol ko ha kay. Ako lang ning basin maputol lang ko ma'am. Dayon lang og tabi Ma'am Cathy. Unsay imuhang mga gikabisihan no panahon sa quarantine and also unsa ni mga bag-o nimo karon nga mga produkto ilabi na nagkaduol na gyud ang Pasko. Ma'am Cathy. Hello, Ma'am Angie. Yes, Kadiyot lang ma'am. ha, kadiyot. Oo. Kana madunggan ra kanamo Ma'am Cathy. Madunggan ra ko. Ma'am Angie, o sa tanan no nga mga kaubanan, panahon sa quarantine, nagkaton ko og ubang mga kanin nga unsaon pagluto ang mga kakanin mo na nga karon na ako'y kutsinta kay ganahan man gyud ko mukaon po naghimo ko kutsiko og espasol, mga banana puto cheese o ang akong on pa gyud kog dugang unsay mga uban pa nga mga produkto nga akong mahimo nya mo na nga interesado pud ko sa i-share karon ni Chef Pam. Mabati ako, Ma'am Angie. Yes, Lisod ma'am. Klaro ra kaayo, Ma'am Cathy. So unsa pag ito imong mga unsa jud imong ready na kay Ma'am ibaligya na karon gikan atong mga experiments nga imong gihimo atol sa quarantine. Nagbaligya na gyud ko karon og mga kutsinta, Ma'am Angie, espasol, banana puto cheese, carrot puto cheese. Mukuha na gyud ko kanang ning baligya na gyud ko ana nga mga product karon kanang mga kakanin. At naman sa kay kadong mga biko Pasol. nimo no. No, Kadong sir, biko nimo like klase di ba nga biko? mo sad na ang Oo, lain-lain og topping, sir. Unsa tay imong mga Lain-lain ang flavor? topping. Mga na ako'y bukayo, na ako'y latik, cheese, chocolate, nya langka food, sir. O mani. Na ug katong burag sa curd bitaw sa lubi, kani lonok. Mao nang mga toppings bali sa akong biko. Kumusta sad ma'am imuhang mga orders ma'am? Labi na gikan tag quarantine no and then maglisod pa ba tag pag-deliver gihapon kay layo-layo kay imuhang nahimutangan. Actually, mga nag-order gyud na ako sagad is Angie ang mga ako yung mga friends good, friends, mga relatives niya kanang ang among pamaagi
mag-meet up lang mi sa Ayala kung pagkuan. Pero maka-request man pud mi og among silingan nga mo deliver actually. So nagkuan na gyud nag murag nagkuan na jud ko og mga delivery na pod. Di ko kabati. Hello, Miss Angie? Yes, ma'am. And bayo sad ma'am kay karon sa Facebook makita na ko magsige gyapon pag-post no sa imong mga produkto nga gibaligya na pod sa mas daghan na nga mga customers. So this time ato ang i-welcome sa di pa nato pangumustahon ang uban nato nga mga KNN winners ilabi na ato man ni sila nakahinabi Sir Devin the last week. Ato nang karong i-welcome ang ato aning speaker ug ato nga magsilbi ning teacher nato dinhi sa atong lessons on air sa Negosyo Ta Bai at kauban si Chef Pam. Chef, mayong udto. Welcome back. Maayong hapon ninyong tanan. Again, to share and to join everyone, to encourage everyone, and get encouraged also. Likewise, I love sharing, and as well, I'm very happy when I get to chat with everyone. No, kanang pareha na ako naning mungha po aning mga panahon na salamat tayo. Tinood. So si Chef Pam lang pag ato man siya nakauban. I think thrice naman siguro Chef aning bag-o nato nga platform ana na siya mga na-share nato nga recipes. Hopefully sa nato inyo na siyang nagamit. Kasugod na siguro mo sa inyo hapon nga pagbaligya sa own version ninyo sa mga gi-introduce na ni Chef dinhi sa ato. So this afternoon naa na sad tay lain nga makatunan mga kasibya. Pero pasensya gyud ko kay ako nang gi-refresh ang page dili gyud nako dili spotlight si Chef kung uban. So sige lang ato ning suwayan na importante ron mo gyapon tanon sa mga i-discuss nato ni Chef Pam this afternoon. So Chef, ready na mi maminaw sa imo mga lessons. By the way, before Pero anything, I hapon na. hope you don't mind. Kaon sa ko ginagmay ha. Kaon ako ginagmay. No problem, Chef. Padag-ilasan mi ang sample niya. Yes. Sige. May kunin yung tanan na Miss Angie. Kuan. Kanamutan ako nimo before anything na nakasugod na kag luto-luto. Nangisog pa ko Chef kay ang amo ang oven wala pag ipandar nila pero na ako sa level nga ako na siyang gilimpyuhan. So ako kaluto. Mayo. So, sa atong tanang listeners, it's a joy again to be here. Okay, the past ako na share na ako in before sa uban atong mga series, no, we had usa ka cookie dough unya daghan sang mango, no, we also had cupcake usa ka buok unya with dip na i-add natay minus mahitabo daghan po kayong variants na cupcakes. Yes. This time I've thought, why not make one dough recipe unya makamugna siya og 5 or even more variants of breads, no? And among my list, by the way, pictures lang sa before anything else, step by step na itong instructional. I don't know kung makaya ba sa atong signal karon. By the way, ang na-share na ako ang procedures. I can also share the recipes of these 5 bread variants nato karong adlaw. Number 1 is our pizza. We can make, without this dough, we can make a pizza crust. Pila na po na kong sauce, pila na kong trato sa finished product, ba ikaon na mo gabi lamig kayo, no? Storya lang niya po niya. Number 2, na ako this dough recipe again can make pandesal. Again, ikaon na po na mo gini. Pandesal can also make Spanish bread. Atong paborito ni mga pan ha. So pizza na atay pandesal o na Spanish bread. Naaputay variant ani dough. With this dough again, we can make cheese bread. Naaputay lastly one of everyone's favorite kanang pan de coco. No?
Hindi ko Okay? Okay lang? So far? Ang problem lang nako chef kay murag dili siya makita ang slide. Di makita ang slide. Dili Oh, yes. ma-enlarge. Oh. Dili sir, kung kabantay mo ako arag yung naong ang makita. Ako siyang gitry og refresh ganiha but dili gyud. So, di makita ang slide. Yes. Ang tingali. So, meanwhile, this is what I can probably do. Yes. Di makita ang slides, no? Kung alam kaya kung mahimo kani, give me enough time. Maybe you can discuss about something else. I will try to read through my computer at sa akong recipe. Ana lang tiyak mahimo karon. That's Okay. okay. But pwede ra ko matabang chef, pwede ra ko makabasa. Pwede na kakabasa. Yes, yes. Si mas may pa na Ange unya. Ako lang i-expound. Ako expound the Yes. simplest way para makasabot ng mga katawhan to naninaw karon. Chef, pag-discuss chef katong word. Yes, let's discuss with the word. Yes, discuss that word. Okay, before anything, may I share? Kani i-discuss na word ni Ange karong hapon. Naadyo ko'y kuan, ako na imong table diha, na? So out of that table, the recipes for the 5 breads are, I would say, 90% similar or 90% pareha jud, no? Naalag yung difference gamay na may additional egg yolks, na additional breadcrumbs, na additional filling. So, mo na siya. Okay? Sige, Miss Angie. Okay. So mo ni ang one dough wonder ni Chef Pam Relampagos mga kasibya. So magsugod ta with the pizza crust. Makahimo siya 930 grams with 8 pieces nga pizza crust at 105 grams per piece. So mo yang ingredients, 500 grams all-purpose flour, 7 grams instant yeast, 4 grams bread improver, 10 grams sugar, 300 grams water, plus or minus, depende na, 7 grams salt in a little water, and 30 grams vegetable oil. Okay? And then, adto ta sa iyahang sauce, 15 grams vegetable oil, 10 grams minced garlic, 10 grams diced onions, 1 kilo spaghetti or UFC spaghetti sauce, 5 grams salt, 5 black pepper, and optional, kani mga Italian herbs, 5 grams brown sugar, grated cheese, 70 grams per pizza, and for the 45 grams cooked ham. Daghan na ni, kay padong na ang Pasko. Anita sa pandesal, sa may iyahang mga ingredients. Ang aning recipe ni Chef Pam, it makes or 22 pieces of pandesal at 40 grams per piece. Ang iyang ingredients, 500 grams all-purpose flour, 7.5 grams instant yeast, 4 grams bread improver, 20 powdered milk, 70 grams sugar, 300 grams water, plus or minus gihapon, grams salt in a little water, and 100 grams shortening. And for the coating, o gamit og 20 grams breadcrumbs per piece. Now, let's go to the cheese bread. Og 1,111 grams of 37 pieces nga naa sa 30 grams per piece nga cheese bread. Ang iyang ingredients, 500 grams all-purpose flour, 7.5 grams instant yeast, 4 grams bread improver, grams powdered milk, 150 grams sugar water, plus or minus, 2 pieces egg yolks, 8 grams salt in a little water, and 60 grams vegetable oil. And for the egg wash, 1 egg, and for the filling is 2 grams or 5 grams cheese per bread. Now let's go to pan de coco. Laing pan nga paborito sa
tawhan. Kani nga recipe makahimo og 1,111 grams, 37 pieces na siya at 30 grams per piece. Ang iya ingredients, kabantay mo, magsayon pa ni chef pa mo balik-balik kidya no. 500 grams all-purpose flour, 7.5 grams instant yeast, 4 grams bread improver, 20 grams powdered milk, 150 grams sugar, 300 grams water, plus or minus, 2 pieces, 20 grams vegetable oil. Sa iyang egg wash, usa gihapon ka itlog. Sa filling, mas nagani siya, grated coconut, 100 grams brown sugar, 120 grams condensed milk, 10 grams vanilla, 30 grams margarine, 30 grams all-purpose flour, dissolved in a little water to make a slurry. Si chef na yung explain na taon. Spanish bread makes 882 grams. Aning recipe nga adunay 20 pieces at 40 grams per piece. Unsa sa iyang mga ingredients: 500 grams point bread improver, 20 grams powdered sugar, 300 grams water, and grams salt in a little water, and 30 grams vegetable oil. And for the coating, mo gamit ta og 20 grams nga breadcrumbs per piece. For the filling, 100 grams purpose flour, 100 grams brown sugar, 100 grams margarine, 5 grams vanilla. So mo ni siya ingredients anong gitawag nga wonder ni Chef Pam. So chef, Okay. If you notice, na yung mga similar na mga ingredients, similar po kay na recipe. So, for I believe, no, kung kanilang din na recipe, makabuok na inyong pwede manegosyo. No? Pili lang yung asa inyong pwede, asay doon sa inyong kasing-kasing. Ako na ako ingon yun akong bana dami ako tapos maghimo tagkitsa. So anyway, no, if I may share again, okay, we have their pizza crust, we have there the pandesal, we have there the cheese bread, we have the pan de coco as well as the Spanish bread. Okay, para mas simpler ni ninyo, pizza crust, usagi na siya ka recipe, na, but you would have similar ingredients with the rest of the breads. Ang pariha jud, almost pariha kay aning ng mga recipe are the pandesal o ang Spanish bread. Okay, unsa ready pincha sa duha, if you notice, naani siya, both actually are coated in breadcrumbs. But yung Spanish bread na to, naani siya simple kind of filling. Na simple kind of filling kasi palaman. Okay, another pariha kay na recipe also is the cheese bread o ang pan de coco. So, similar kay iyahang ingredients again, ang nakalahi na po niya is the presence of a coconut filling. So, meaning, lubi na itong niluto, kadiyot niya atong ipauga, niya mo na itong ipalaman. Ang cheese bread is ordinary, cheesy na 5 grams, nagikatin mo into sticks, mo na itong ipalaman. So, that's it. Na? okay. So karon chef, anhin na ta sa ani pag-prepare ang maong mga recipe nga atong gisgutan. Sayang kay natin mga photos ang gipakita si chef. Murag giandam gid ni gabi. Yes, chef. Tama na ko, Miss Angie. Bisag sa picture lang unta sa finished product natin, pwede na nato ipakita? Kuan siya chef, akong gisuway yan. Pero di pa gyud siya ka zoom out. Murag ang naara. Okay. Ako lang ibalik ko refresh taod chef siguro while you are explaining. Sige, so this time magsugod ako sa procedure chef og basa. Procedure na to, ha? Procedure. Let's go to the procedure. Sige, sure, Ange. Okay. So, ano ka sa pizza dough, no? Again, it makes 930 grams of pizza dough or katong crust,
8 pieces at 150 grams per piece. So ano ito sa procedures? Ang una, in a bowl, sift together the flour, yeast, bread improver, and mix well, then add in the sugar. Make a well in the center, add in the water, mix with hand or using the mixer until the dough comes together. Tiwaso na nila ko, chef, ang page. Yep, sige. Okay. Yes, pwede lang. Second, add in the salt. Dissolve in a little water in the oil. Mix well until the gluten develops. Allow the dough to rest and double in size for about 30 minutes in a lightly oiled bowl. Cover with cloth. And then ikatulo, release the dough on oiled working table. Weigh the dough and divide into 105 grams pieces. Shape into a ball. Cover the dough and rest for 20 minutes. Chef? Yes. Okay. Just to give everyone a kanang heads up, no? Kani atong paagi ani buhat sa ato ang dough sa limca recipes very similar, or shall we say simple jud kayo na pareha ra gyud. So sa Bisaya pa, no? In a bowl or ng have milk powder, so that's the time na ato sang sift. Then atong i-mix with our hands. Kung naata sa mixer, ang mixer na mix ana for approximately mga 2 minutes. Kunya, we will add in also the sugar. So di man nato mas-sift ang sugar kay dagko man siya granules, na. So again, dry ingredients, you sift them together. Then you add in the sugar. Then i-mix nato sa atong kamot. Niya, add in the water in the recipe. Na recipe diha na nanginahanglan og egg yolks. I think the cheese bread there has egg yolks. So that's also the best time to add in after the water. Butangan nato siya egg yolk, na. So atong i-mix ni until ma-mix, come into form ang atong dough. Bisag dili na siya develop, na ma-come into form na siya. Then that's the time we will add in ang salt. Okay, if you notice, why do I put the salt almost last na siya dito na ko ibutang? Hasta I usually dissolve it in a little water para dali siya mo incorporate. Mo na siya rason, ha? So, let's add a little water sa atong salt before aton siyang i-incorporate sa mixture. Unya, add also last your shortening or butter or oil in the recipe. Kaya na ako'y rason na nganong ipalas ko na akong salt, nganong ipalas ko na ako po ang shortening, or we call that fat. So, unsa na mga matika, unsa na mga butter, we ka ng shortening. Purpose ana is actually aron ma-develop tarong atong ang dough before na siya masirhan, no? Masirhan man na siya tungod sa mantika. Same goes with the salt. Mupatay man na siya sa yeast. But dako kay nagtabang ang yeast. Number 1, ang pan na dili parat, wa jud siya lami. So ang salt important po na, as well as ang salt mutabang po na siya o control sa overtubo sa atong dough niya, na. So again, pariha rin siya paagi, but lain-lain lang siya shaping, na. So ang next step ana would be number 4. Miss Ange would be now the step in shaping your pizza. Okay, before anything there, kaning tanan mo agi gyapon ni og after mixing, no, nya ato man i-check nato kung ligpo na ba dough. Okay, we call that the window pane. Okay, listeners, please listen. Kinara ba tayo mga premyo diha, no? Sa natin mga questions rin natin pa premyo. So ato ni stretch atong dough, na stretch na atong dough, tan-aw na to ikaw man na masa, tan-aw na to ligpon na ba siya. Kung di na siya mo gisi, we call that the window pane test. So pwede na nato siya patubuon, no? Patubuon nato as a whole. We call that bulk ferment. Ang tibuok na dough, ato na siyang patubuon in a bowl, tabunan nato siya approximately 30 to 45 minutes basta mutubo siya, double the size at original dough. Okay? So tanang breads ani atong mapang-pizza dough ka, ma-cheese bread, ma-coco bread ka, ma-pandesal ka, ma-Spanish bread.
kanang breads nato patubuon nato siya bulk ferment atong pa-developo nato ang ato ang yeast na. So approximately 30 to 45 minutes. So step number 4 would now give us Miss Angie, please proceed. Next step. That's step number 4. Okay. For number 4, roll each dough out into a 6 to 7 inch circle is by using a lightly floured rolling pin. Starting from the top of the dough, roll clockwise if left-handed and counterclockwise if right-handed. Make sure you maintain a circle. Number 5, with your fingers, press the corners to make indents or ridge holes the pizza dough with a tinge of a fork. Allow the pizza dough to rise for 20 minutes. Cover and rest as you prep the pizza toppings: pepperoni, cooked ham, pineapple tidbits, bell pepper slices, onion rings, button mushroom slices. Number 6, top with prepared sauce, 60 grams per pizza, and favorite pizza topping and grated cheese, 70 grams per pizza. Bake in a preheated 350 degrees Fahrenheit oven for 20 minutes or until well gratinated or brown. Chef? Okay. Thank you kay Miss Ange. So, inikat pa kuman na nato patubo as a bulk ang ato ang dough at ito na siyang i-release, no? I-release nato sa lamisa. Pwede nato siya timbangon sa tan-aw nato sa kabukatan. Then we will divide into 105 grams. No? Ato gyud na siya i-portion into 105 grams. Okay, by the way, importante kay timbangan, no? So kung ganahan gyud mo magnegosyo ani, invest in a good timbangan. Doesn't have to be expensive, but a good one, no? Lig-on. So divide them into 105 grams. The portion, this time, imo na sani silang linginon. Every 105 grams, ato ni siyang linginon. Let it rest, kada dough, let them rest on the table. Na? So, ambot ninyo, hinanaw ba mo kuan kana sa Sbarro, kana diya sa mga malls, bita na magmuna-muna, bita sa kabangan ninyo maghimog dough. Kapag iban, mag-itcha-itcha sa dough. Ako, maglaki anak, bana na mga so, para kanang sayo na ninyo, kada dough na on the table. I usually oil a little on table para sa yon with my rolling pin. Walhon man ko, so I start from the top. I roll my dough clockwise. Kung right-handed ka, from the top, counterclockwise. Na. So, as soon as you have that, carefully lift your dough, lay it on your bake tray, butangan mo may mantika mo tray, then masahimo na ninyo until you form of around 6 to 7 inches and you hang sa crust. Okay? Then, it says here, kanang sedges, bantay mo ang inyong mga fingers, masahihon yung kilid, you leave about a half an inch ridge, meaning na siya mura og ng dam, we call that the dam or the ridge, kilid sa imong pizza crust, aron dili bitaw mo awas ang pizza sauce niya inigluto. No, mo na purpose niya. Then, you dock the pizza crust with a tinge or kanang kuan sa inyong fork, mga tinge, mga tumoy sa inyong fork to poke holes. So, purpose sana aron even ang baking sa inyong pizza crust. Okay? Pizza crust, by the way, pwede two types of baking your pizza crust. Pwede, inikahumanan yung form, ani pwede diretso din yung butangan o pizza sauce, butangan yung toppings, butangan yung cheese, then diretso bake. Ang uban pod, like what I've done, in that, lahi ko na siya resulta, no, kalabinan dinaghani, para sa Greenwich, no, I see pizza parlors, nasa like half-baked na daan na pizza crust. Okay, so what you do is, inikahuman yung shape sa inyong pizza crust, imo siyang patubuon niya, inyo siyang i-bake approximately 10 minutes. Ang crust pa ha, bake nimo mga 10 minutes. Yeah, mahog nakakacook siya, bugnaon ka diyot. Yeah, that's the time you would use them according sa orders. Kung na order nimo, that's the time maghimo ka. Okay? Thank you, kay Miss Angie. So, that is what you do. Then, guess what? Here, nainisod sa kung karon. Naiupan ninyo na dili ganahan mag-pizza negosyo. You can make money, you make pizza crust, and you sell your pizza crust.
You bake them, you wrap them, you freeze them, and you sell them. Naanay mabaligyaan niyo na. Basi na magkuno ng negosyo na ron. No? So, you can either sell your pizza as a whole or as a pizza crust. So, daghang kayo mong pwede mainit. Okay? Yeah, by the way, kung mahalo na pizza, narana ninyo, depende na sa inyong toppings. So, we mentioned ni Miss Ange earlier, pepperoni. Lami ka na pepperoni, no? By the way, kung isa'y interesado diyan, naman ko yung suppliers na nanonaan, na ini-approach ko before, actually, they have ready na mga supplies, no? So, they have pepperoni, they have ham, and so on and so forth. There's also, if you want expensive pizzas, then that's the time you would use grated mozzarella, no? Pero kung nagnegosyo lang mo ng kuan, lami na daan, katong gigbuhat mo gabi, cheesy ra gyud ang mumit. Actually, cheesy ang gamit and lami gud siya. Na what made it, and another thing, your sauce doesn't have to be expensive. If you notice, you mentioned si Miss Ange earlier, UFC ra na spaghetti sauce ang gamit or any spaghetti sauce you can use. Pwede maura na yung gamiton. Just add Italian herbs, kung mo sauce gamay, sprinkle lang gamay dried basil or dried oregano or dried thyme. Okay? Or napagid paagi uban is I actually have a small garden dire na nanom ko o basil, oregano, mo na fresh i-slice thinly, imo na itap ng pizza. Na you don't have to use expensive ingredients. Again, let people wonder. Lami lagi niya pizza. Yung sa kanino, sa barato rin, no? So, fine, be creative. This is less time to be creative. No? Be creative. Kung naa kay kamatis diha na hinubray mo kamatis, slice them thinly, dip them in a little oil, include them in your pizzas. Na siya. As well as pwede put onion rings. Wow. Pwede put ham and cheese. Tangan ninyo. Dapat yung pineapple. People love Hawaiian. Pineapple. Gawin na pineapple tidbits. May butang. No? What else is there? Okay. Look around your house. Look around your background. Kasi ipusin mo muna daan. Okay, that's the pizza, by the way, no? Itap na naman. So that's it. Okay. Then you bake it. You bake it for approximately 15 minutes. Okay. So even chef sa mga photos yung gipadana ko and manually akong gipakita no sa ato ang mga viewers this afternoon kaya ako ra man makita din ni screen. So naa mga leaves gyud siya chef no? Yes, na leaves. Amazing kayo how gamay ra na basil leaves can actually add depth or masin mo social good ang imong pizza. Bisa Panginoon, UFC ra lagi na spaghetti sauce ang gamit na Gina. But lami jud ang end product. Na lami jud ang end product. By the way, if you have the luxury also of kanang kung taga-Danao mo, naamang gini white cheese niyo din na ilado kayo, right? In Danao, they have a white cheese, a cottage cheese. You can actually use that and amazing people will be very interested kay gourmet artisan siya, no? So, siglami. So, again, whatever makita na resources sa imong paligid, sa inyong gamay na gaten, no? Ikaw diyan, sa mo pwede mabutang yan, sa inaanaya sa buhok, pwede ni mo i-appeal sa inyong pizza, no? Mangita ta din he. So kanada yung sa kanang white cheese chef katong sa Danao Liloan area man na chef no pwede ra gid kina siya isagol. Yes, lami kina siya. Yes. Lami. Kay mahibaw-an ako ana. Kuan naman siya. Mura mo siya isudan, imo siya ipares og rice mostly sa uban. Nakauna na nila. So pwede ra jud siya as topping. Pwede ko siya stopping niya. Chef. Sa piece of yours. Kung saan hindi mo i-add sa name. Ang badaan, ang pizza, nindot na kaya mo nang ma-market tarong. As well as you can help the farmers. Katabang yung mga farmers. So,
Moving to the next recipe, which is pandesal. We all So, love pandesal. padayon ta mga kasibis. Una 14 sa kahapon noon. So, this time chef anhin ta sa pag og pizza sauce. Kay kaganiha ang dough ug ang crust atong giandam. So, anhin pizza sauce. First step, in a pan with a little garlic and diced onions until fragrant. Ikaduha, add in the spaghetti sauce, water and sugar, oil, salt, and optional 1 teaspoon of dried basil and 1 teaspoon of dried oregano. Allow to simmer for 15 minutes. Adjust the seasoning, remove from the stove and cool before using as topping. Good, chef. Yes. If you have the luxury also, not really luxury, but kung namoy daghang harvest sa tomatoes, pwede sa na, no? So, inyo na siyang very ripe tomatoes. Mo na yung i-replace inyong spaghetti sauce, na? So, sa yun radyo kayo, bisag, yungan pa ni, pag-gisal-gisal pa lang, no? Gisal-gisal again, no? So, onions, garlic, as soon as mahumot na siya, bring in sauce, bring in your spaghetti sauce, allow it to boil, season it, salt, pepper, Italian seasonings, allow it to boil, reduce kadiyot, and that's it. That's how simple your sauce is. Okay? That's how simple your sauce is. Chef, angay ba chef nga daghan nun daan ang sauce? Panitan na sa gid Yes, good pizza, question. daghanon ba nila ang sauce or mas kayo nga ang i-prepare nilang daan is ang crust lang yun if naana sila mong Okay, interesting. We actually run, no? There was a time in my early culinary days na mo sa better half. Yeah, may gamay kayo na pizza parlor diri at bang San Carlos. So the place actually is so small, but we just had big dreams, no? Small, big dreams, start small. So nahitabuad to, we actually cook much, dinaghan na daan ng sauce. So your 1 kilo, maybe you can cook that 1 kilo na sauce ninyo. What you do is you cool it properly lang yun. Make sure you cool it properly, but you prepare it hygienically. Ardugay ni siya madaot, no? So make sure you cook your sauce hygienically, limpyo yung mga gamit and everything. Cool it down. When I say cool it down, make sure also to cool properly your sauce. Okay, how do you cool down properly your sauce? You transfer them to a shallow container until now, or another is maggamit ng cold bain-marie. We call that cold bain-marie. Pag ng imuhang kaldero, shall we say, you have another big pan, cold water, and you place your kanang imong pan of sauce on top para mabugnaw ang sauce na. Then make sure you label it kung saan mo gibuhat na that batch, kung saan mo gibuhat. And you can also transfer them to smaller containers. Can I freeze your sauces time when you need them for naka-order? You may microwave them, may reheat them, kadiyot, use them immediately. So, makasave ka sa gas, makasave ka sa imuhang labor. Yan, napadjud kay ready na sauce anytime na nakay gamitan. Yes. As well as for the cheeses, as well as for the kanimuhang mga ham and toppings, ayo lang ng mga fresh vegetables mo. But for your ham, ubang pa niya mga kasi karne, you can actually portion them down. Ang dili ka alkanse. So imo gyud ang idigramo, gyud mo pag-measure sa imong mga toppings sa imong cheese, na? Then you pack them, then you either freeze them or you chill them. Anang kaagi nimo. So usa na sa hinumduman nila chef no kay kabantay minimo chef timbangon gyud tanan kay sugod ba labi na sa mga nagsugod pa chef og business murag ang ilaha is estimation lang gyud bisan gay sa mga isago lang nato nga topping so kini kinahanglan gyud nga sakto ang measurement sa tanan nga ingredients. Exactly. Later I'll give you a costing sa kunang rough costing sa per pizza.
nahuga ni ang kanang mupalit gani kani kay cook ham, no? Kanang cook ham kana, let's say ayo lang pure foods kay mahal man. So mangita jud kag source na barato, lami suway sa daan. Mangita kag lami na barato. So what you do, you slice them into squares. Approximately per pizza akong gialatan 45 grams kada pizza. So with your 45 grams, daghan na kayo na siya. After lang mong tarong imuhang cook ham, as well as your other toppings, you properly distribute lang yun. That will fill enough your one pizza. So imugo na siyang i-measure, yes. Take time in measuring and weighing your ingredients para makita sa nimo ang imong ginansya. Diba, Ange? Ma-mute like Yes, okay. Balik ta mga kasilya. So, karon human sa pagisgot nato kalabot sa pizza, anhin na po to sa mga breads ang gi-prepare pod ni Chef Bam. Sa giingon pa kaniya ganihan, agi similarity na sa pag-prepare aning mga bread, nara siya gamay lang kaayo nga kinahanglan nato i-take into consideration sa pag-prepare. Sa atong sugdan, ang procedures, unahon ni nato ang pandesal o Spanish breads. Makahimo ta og 822 grams or 22 pieces at 40 grams sa maong recipe. So anita sa first 3 procedures. So procedure for Spanish breads, una in a bowl, sift together the flour, yeast, bread improver, milk powder, and mix well, then add in the sugar. Make a well in the center, add in the water and egg yolks. Mix with hand or using the mixer until the dough comes together. Second step, add in the salt dissolved in a little water. Add in the oil. Mix well until the gluten develops. Gamiton gihapon natong giingon kaganan ni chef nga window pane test. Allow the dough to rest and double in size for about 30 minutes in a lightly oiled bowl and cover with cloth. Ikatulo, release the dough on a lightly oiled working table. Weigh the dough and divide into 40 grams pieces. Shape each dough, portion into a ball, cover the doughs and rest for 20 minutes. Chef? Okay, so we got the Spanish bread and the very basic way of preparing the pizza crust, pareha procedure, no? Nothing, shall we say, elaborate. Simple na dyan, no? Ang importante lang yun ninyo, ani, is, muna, ang measurements sa inyong ingredients. Importante sa make sure na properly develop ang inyong gluten sa inyong bread. Kaya mo na muhatag sa strength. Kaya muhatag o kanang structure sa inyong finished product. Okay? So, sa pandesal, gikan sa like the pizza, forma at ipatuto sa pot. Kunya, after 30 minutes, ato na siyang i-roll sa working table. In the roll, demo na siya karon sa picture ni Angie. Ato na siyang roll into tight log. Mura siyang baton. No? Mura siyang baton. So, using a knife or dough cutter, approximately 1.5 ang yahang length, na 1.5 ang yung length, you cut them sharply. So cut them sharply. If you're cutting them sharply, more than ay purma sa imong pandesal. So you get them now like that, ha? Yan na nagpurma. Then after that, imo na siyang i-coat sa breadcrumbs. Okay? Roll them in breadcrumbs. So after rolling them in breadcrumbs, diretso na ninyo sa baking pan, patubuo na po ninyo, double in size, approximately again, another 30 minutes maybe, or 40 minutes. Okay, may I share, saan pag-check, may bawaan na ito, ready na ba for baking atong bread? If this were your bread, may mong ipatubo, try to pinch it, na? Try to pinch it. If it leaves, no, wa na siya kandiis, init-ana, mo bounce back na wanay kandiis, mao na nay ready. So padong na siya nato. In a preheated, when you say preheated, initon sa nato daan atong oven, no?
approximately 350 degrees Fahrenheit. So ato na i-bake atong pandesal approximately 18 up to 20 minutes. So tanaw lang ninyo ang luto. But again, may suggest, lain man oven. I would suggest to you ka anyway, halfway of the time sa baking time. So maybe 12 minutes, 10 to 12 minutes, ibali na ninyo ang tray. Ang pika side na po niya ang mubon. Okay? So again, lamig siya na pandesal. Storya lang ako So, okay? So, next na recipe is the Spanish bread. Pariha rin siya recipe ha. So, white kalainan. Follow the same recipe as the pandesal. This time lang, naa siya diha. Up to the step lang ta sa atong gibernet na to. Dili na to siya into a log. Bakit na gipatubo na to dako. Ato na siyang i-portion this time into, let me check. Spanish bread is 40 grams. No? By the way, nakoy duha ni. Pwede din siya 40 grams, pwede po 30 grams. Nagkanta mo kay Dia niya, pilay ginansya ha, or shall we say, pilay cost. So, 40 grams or 30 grams. Okay? So, so you now portion them into 40 grams. So, you need to portion you sa 40 grams. You, again, form them into balls. Kada portion, yun na siyang shape into balls. Lay them on the table to rest for approximately mga 10 minutes. So, kada piece, this time is Spanish bread. Kada piece niya, ato na rolling pin, ato na siyang i-roll out. So, ang Spanish bread na to, we roll them into an oblong, ang atong dough, roll them into an oblong, niya palamanan na to siya. Yes, that's it. Palamanan na to siya o prepared filling. Okay? I will teach you in a little while kung saan na prepare sa'yo na to. Palamanan na to siya. Okay? They will roll it into a log. Roll the bread into a tight log. Brush na tong corners with egg wash to seal. No, that's it. No? Next we will coat them like the pandesal at siyang i-coat the breadcrumbs. Okay. The breadcrumbs, then lay them on the table. Mona siya. So, that's our favorite Spanish bread. Okay. Next, we will bake them again the same time sa pandesal. If there may be a question, unsa di palaman sa atong Spanish bread? Ayun ra kayo, no? Let me explain it. So, in a bowl, they're equal amount. Tama din, dimension ni Miss Ange ang recipe. So, munang ibutang niya ang the same amount of brown sugar, the same amount of flour, the same amount of margarine. So, with a wooden spoon, information is put together to get a smooth paste. Add in vanilla. Okay, more than that's how easy it is. No? And Kalamira ba yung Spanish bread? yes, like a Spanish bread. Sabi natin wa pa paniud to. Mahal ka Mati sargaw paan, no? Jay, ato sa inform ang mga listeners nato karon ba? Kani mga PowerPoint ni Chef Pam bitaw. Nindot man kani mga tips no recipe o mga healthy tips, mga tips niya. Ato lang ni i-post sa FB page sa USC Kapamilya Negosyo na. Yes. So FB page of USC Kapamilya Negosyo na. At least ma-review sa mga tao ang mga kadong mga recipe bitaw sa mga different kinds of bread. Yes. And pwede ra sa mga winners po din nato sa KNN, pwede kay sila mo message na ako Sir Devin, ako mo-forward like si Ma'am Jessril katong first nato nga nag-guest si Chef Pam. Nangutan na siya kay aron ma-incorporate sad niya sa una niya mga products sa ihapon nga business. So kada tanan PowerPoint ato lang na isod sa FB page sa USC Kapamilya Negosyo na. Okay, sir. Bitaw, nindot. Thank you. Dako kay tabang. I-share ang recipe. Chef Pang. So, murag cheese bread na ning sunod, chef. Kung sakto ba ko? Bread na sunod.
Okay, just to explain na lang, or ma-shorten sa ni Miss Ange, it follows the same procedure again. And this time, ang atuang okay, cheese bread. Cheese bread, ang coco bread, pareha siya procedure. No? So again, pareha method. Mag-differ lang sila in shape na. So for this bread, ikaw man mo patubo as a bulk mo, no? Muna na siya again, i-portion into pila na siya 30. 40 grams per piece sa cheese bread. 40 grams. Tapunin mo siya gula. Again, just like the Spanish bread, imo na sana siyang i-roll like an oblong. Unya, butangan mo siya usa ka stick of cheesy na 5 grams as palaman. And you roll it into a dog. Wash ang tip. Unya, time wala ni siya breadcrumbs. Na, imo na siya sa baking na high grease gamay. Na, patubuon yun na, patubuon yun siya ha, in bulk. So, before baking, by the way, you brush with egg wash, then you bake them in a preheated oven. This time, pwede mo siya i-lower gamay in ang temperature. By the way, may I share, I won't mention the name of the famous bakery that we're crazy about cheese bread, right? It starts with letter no? Famous ka na siya. In fact, ako estudyante, nanindaan no? Nag-business ako pinanggang restaurant anyway. So, ay muhang ka ng cheese bread na kanang kita mo ng humok kayo. Ang sikreto na is you underbake. You don't under temperature. Okay? Temperature. And you don't bake it too, bake it probably maybe instead of 20 minutes, you box na mga 10 minutes lang. Then lower and low temperature. So as soon as that particular type of cheese bread that you want, that high-end cheese bread, when it's out of the oven, you brush it. Wani wash ha, katong high-end na cheese bread, still the same recipe. You bring it out from the oven. That's the time you brush it with melted butter. O nang mahal, no? If you notice that particular cheese bread. But for the pangmasa na cheese bread, kana makita na to atong favorite na to, makita na to sa to ang kanya to mga bakeries, no? Kanang mga sikat na mga bakeries. Yung mga neighborhood nga bakeries. Bakeries. So what we do, egg wash lang na siya, then bake it 350 degrees Fahrenheit, pero mga 15-18 minutes. Again, rotate the tray. Make sure na even ang baking sa inyong pan. Okay? That's for the cheese bread. Let's get to the cocoa bread. Following the same recipe, the same procedure, different sa pag-shape again. So, di sa katong patubo, you again portion them to again 40 grams. This time, lingino ninyo siya. Every dough version is formed into a ball. Allow them to rest for 20 minutes. Palamanan siya og cooked na filling. Okay? Miss Ange was sharing earlier ingredients. So, palamanan ninyo siya og I'll give you the procedure later. Palamanan mo siya approximately mga 1 teaspoon tingali. Then you seal the edges. You collect the edges and simply form them. Collect all the edges niya. Form them into a ball. Patubo na siya. Another 30 to 45 minutes. Check. No, tanaw niyo ready na ba siya for baking. Then you egg wash. After egg washing, that's the time na mo na siyang i-bake. Na? Bake again for 15 minutes or the tray again. Okay? Coconut recipe again, the filling is very easy. So, grated coconut na kanang tudkod. Some would actually use desiccated, but mahal na desiccated. So, kinugod lang yun na lubi. Pwede gani kagika na gikuhaan ninyo, musa na nyo daan, actually make use of them. So, kana
kaning grated coconut, you add in condensed milk, you add in i-add na napatay anyway, not recipe, no? So, brown sugar, condensed milk, vanilla. So, as soon as bukal na yung mixture over low heat, you add in katong water with flour. According to Miss Angie, ako rin explain ito ng survey. Muna siya thickener. So, yung na nimong paste na made out of flour and the water. You call that slurry. You add it into the mixture. Stir lang yung stir until muga-uga yung filling. As soon as muga-uga yung filling, then add in your margarine or your butter para mas mulami. Okay? So, as soon as it dries up na good, remove it from the heat, cool it down on a tray, and use it as palaman for your cocoa bread. Okay? So, I think na-cover na ako more or less, no? Picture ni Miss Angie. Grabe, no? Yes. Mas may ka na negosyo sa pastries, oy. Bake shop. So, kanino, imagine this 5 breads na kay stante, ma'am, gamay stante bites na kayo, no? Maka-negosyo na ka, no? Okay, may I get to the costings? Would you want me to share? Yes, chef. Okay, chef. Okay. Yes. Sige. Murag Sa ganahan pado sila lang- ng tanan. Yes. Ayun lang, makurat ha, kay you may say, uy, mahalas pizza ni Chef Pam. Uy, kanang, by the way, advice ni nako ninyo, if you can find ingredients cheaper than what I find, or even sources na yung mga tindahan diya, ba sa Carbon, sa ano, unsa pa na yung mga tindahan diya sa Argao, yung mga tindahan na makahatag barato, no? So, find the cheapest source ingredients. Find the cheapest source of ingredients. Ano is again even for the cheese, no? Even the cheese, you don't have to buy expensive cheese. You don't have to buy expensive ham. Naghangking mong sources diha makitaan. So again, for my pizzas, for the dough itself, I could sell it. Cost is 7 pesos and 27 centavos ang sa. Okay, so I'm gonna show you the dough. You as much as 25 pesos. Dora na ha. Dora na. Pangyan mo masan nyo diha. Ang dough nyo 7.27. By the way, this can even come cheaper if you buy your ingredients daghan, no? So, palit mo 5 kilo na sako na harina, mas cheaper man na. Another is also, by the way, all-purpose flour kung gamit ani. You can actually use a cheaper, pwede third class. Actually, pwede mo maka-third class na flour for this. It still works, na? Third class na flour. Make sure lang you kanang dili ba ko na flour, ha? Kanang maayon flour ba, pero third class lang. Okay? And your my sauce, by the way, one recipe would cost, here's my sauce here, basta sauce, I computed this, this is at 327 per serving at 60 grams of pizza. So 60 grams, about 1/4 cup. No, 1/4 cup. Okay, why cheap man siya? Okay, why cheap? My spaghetti sauce, by the way, is extended with water. No? Kung high-end ka na pizza sauce, pwede puro kayo. Puro meaning, wa kay water ni butang. You want it very thick. But if you want ipangmasa, then you can actually extend. Maybe 1/4 measure of your pizza sauce. 1/4 ana is water. You simply have to just adjust lang good your black pepper, your hint of sugar, your Italian sauces. No? Adjust lang na ninyong lami. Okay? Then, my toppings. I place it 40 grams of pizza. 40 grams lang. Again, pag ginansya na sad ka, find the cheapest source of ham. Unsa pa ng mga iping niyo diha na barato. Okay? In fact, here, another tip. You have to add too much
meat, processed meat in it. Kung si barato sa inyong fresh market, utanon kung barato ang utanon, then you can actually make your pizza puno kitan-aon with additional vegetables. You may na ay di talong. Pwede man gani talong sa imong pizza. You can actually do that. You can actually just wash them with oil, pan fry your talong. May isa siya, na? Bago pa ko Okay. naguna-una, chef, nga pwede Another. makatalong. Pwede gud di ay. Your talong, slice them nicely, thinly lang good. And by the way, you can cut over again. Para masosik para paminawon. So again, let me get back. Again, ang puno tanawon imo pizza, you add puro processed meat. Add on pwede gani sibuyas, yes. You can run na siya Asian. Asian ay imuhang say your pizza is Asian. So you can really add some sibuyas dahon, whatever you find na cheap sa inyong market. You can even sweet corn. Now imo pizza, can put tomatoes. Okay. Again, okay, by the way, the topping for the ham at 45 grams is at 10 pesos. When the cheese cheesy na cheese is at 27 centavos per gram. If you buy them in bigger packaging, mas cheaper na siya. So the cheese ng ani mo'y mahal-mahal. 18 pesos, no? Kada serving. It actually would cost 40 pesos per piece. Cost of my ingredients, 40 pesos. Then you can, if you want, you can make your own boxes. Makabarato ka, ikaw mo muna sa box. Probably 10 pesos, 5 to 10 pesos max. Then how much do you sell your pizza? You can sell them 80 pesos. No? Sell them at 80 pesos. So na ginan siya. Na siya. Mga 80 pesos. Any questions so far? Natay questions atong tagsa-tagsan daw ni sila kay pagkaon din ng mga negosyo. Si Ma'am Lorena kay kiniha mga cakes, pastries. Nagbaligya na sad ba ka bread, Ma'am Lorena? Ako kasuway man Angie mga bread. Pero naka-study ko ang nagamay sa Karoan Marie pero nag-try ko mo bati man. Kani kang chef pa mako ning studyhan ko diha karon. Pero wala ko kayo ka-get sa imong pagstorya kay paspas ra so kuan lang mo tan-aw lang ako sa post nimo ni Saniel kanan sa KNN nga USC-KNN. Akong kapihon ang Kay mo nang ma-review, Ma'am Lorena. Pero unsa may kuan mostly man problem nimo katong ni try ka og bake og bread basin makatabang si chef nimo ron. Ang ako pag-try na ko ato mamanji ka ng kuan mo dili siya mo form mulutay ang iyang dough. Mulutay siya pa kanang mo scatter gani ang dough dili mo gahi. Sa akong gibuhat oy kana murag kanang nagani hotdog roll bread ganay hotdog tong ako Dili siya mahitsurang roll, Ma'am Angie. Mura siya mulanay. Munang wa ko mo padayon o buhat. Liquid. Yes, Chef Pam. Yeah. Liquid sa iyahang kuan, sa iyahang another niya in development of the gluten. So tumatarong tigmasa, no? As I said, gluten development importante kina mo structures and yung breads nimo. Kailangan kulata ko yung dough.
imo develop ang gluten. So that will bring the structure intended ng needed structure of your yeast product. Oh, days Chef. ako. Ang pana ko mga glutay kay. Thank you, Pam. Ato daw kumustahon si Ma'am Cathy na kay questions ni Chef Miss. Hello Miss Angie. Kuan ra ang akong Ah. ganahan ng himuon kaning cocoa bread. Kay ganahan man jud ko kanang with coconut. Nga good me og kanang coconut tungod most of sa akong product man good Yeah. na ginaran coconut panang istasol pananglitan kanang akong mga biko Magamit yun mo. good. So mao na nga daghan kay kuog kanang usa lang bitaw kapag puga nga mga sapal which is amo gid Yes. noong gigamit kay amo mang gulag itlog sa gulag sayuti kanang himo na mong sudan pero mas dugay na ganahan jud ko maghimo cocoa bread kay ganahan jud kong kaog kuan. Pero ang problema lang namin kay kanang mga kaning among wala man gud mi oven pa ang among gigamit kana lang bitang kaldero kung himo gid mi og kanang pan lang kanang kaldero lang nga murag diha nimo murag improvise oven kay kasagaran sa akong mga product steam man gud pero ganahan Bitaw. ko sa cocoa bread why. Ma'am, ako idea lang, ma'am. Yes. May lang kunukuan, ma'am. Pariha rin po paagi, ma'am, but this time you fry it. Fry this instead. Wata kay kahino na mo sa akong tsokolanay o kato akong milky cheese. So now, Tsokolanay. fried bita. Fried Yes. bita siya. So this particular product, amazing, ha? Why don't you try this? The same shape, but this time you fry it. Suwaya na to. Pag suwaya na, okay. na portion, ma'am, this might work. So you don't have to buy, you don't have to buy an oven. Make do lang ka kung sa'yo na anim diha. Kasi okay. Try na ko. Chef. Hopefully, nakatabang to ni Ma'am Cathy niya. Kung gana tong recipe, Ma'am Kath, sa katong fried no nga mga products, sige ako lang i-send po ninyo na aron matabangan mo, makasugod mo sa lain ng iyong mga produkto nga ikabagyan. Kaya kini si Ma'am Cathy, Chef Pam is kuan jud yung mga healthy po ni iyang mga product yun, like yung biko na siya kanang alternative nga mga ingredient nga mas healthy alang sa mga mukhaon. Unsa gito yung mga ingredients gigamit nimo Ma'am Cathy if kapuli nimo sa naan kang ingredients? Kasagaran gid sa akong mga giluto. Mga simple ra gid nga kuan ang biko ang gikinahanglan ra gid ana kay coconut ra baya na niya kanang mga muscovado sugar. Kasagaran yun, maora na akong kuan kanang mga walay mga daghan kayong mga additional nga preservatives o kaning mga flavorings. Una kung maghimo kog obi halaya, obi gyud siya, wala gyud kumugamit og additional nga food color or ubang kuan. So mauna nga akong yun. Oo. Okay. Imuhasad ba to kang Pure. biko nga murag kamote? Ang gigamit kamote ba to or ube sa di mo Suman. gigamit? Kanong suman. Kanong na suman ako niya, Kung di ba? suman nimo ma'am, laing Suman flavors. nga kuan. Oo. Suman nga root crops ba para pag kuan sa ilit or pag murag sa ubang product nga simple ra nga lutoon or kuan. Himo na kung suman, biko or na ako yung mga i-adjust basta na-adjust kanunay ang coconut sa akong mga gipanghimo.
Miss Ange, So maybe sunod Miss Ange, Hello. kako i-add. Yes, ma'am. Miss Chef. po, Chef. Miss Kat, thank you kayo for Yeah. pursuing that kind of cuisine. Na imong linya karon. Oo. Meaning, I appreciate na the simple and very healthy imong line, no? So, the fried product may not be for you. Okay, I would like to kanang kung ilhan ka na healthy imong products. The same mixture, but this time you steam it. Ah, Use a steam. steamer. This particular yeast, cocoa bread, try it instead. Let's see how kung siya resulta niya. What ba lamig ay. Bitaw, no? Ako i-try, Yeah. Chef. Ako i-try. Ingnon pa. Oo. Yeah, thank you kayo. Ako i-post. Thank you kayo, Ma'am Cathy, ha. Si Ma'am Marites, question with Chef Pam. Ang nindot kayo iyang presentation gyud karon kay ang tanan iyang wonder dough. Sus, murag tanan mo kaon jud ko ana nya mo na akong ginapalit gyud ug naat ko sa gawas. O nya mo bitaw ang kaning imong Spanish bed sus brown sugar man day na no. So nindot kay ba nga so kung adto ka sa Anitas perting mahalaw nya perti pa tamisa nga nindot yung ka chef pa mangimuhang sharing namo dako kung tabang ba bisan og dili ta magnegosyo nara sa balay mayo na kaayo para namo dako kay tabang Exactly. salamat Exactly. kaayo. You're very welcome. Exactly na naawrag ba bitaw. Ako kami naragir Miss Bipod. Narami diri ba getting busy unya malipayon na sig lihok sig trabaho with using her hands, no? Mana siya. Tinuod na kay si Okay, Ma'am nasa kayo Marites, mga magudong questions, more no? on Nindot show may Okay, ni ka before Ma'am ko Marites. So kalimot. pwede ma'am inyong pamahaw. Yes, Sir Devin. Before ta makalimot kadong Q&A portion nato ha. Ate Q&A portion para mo kadong mga cash prizes. Wow. Yes, nag-prepare Chef Pam sa iyang Chef, ako lang ba yung mabasa, Chef, sa options? Yes. Yes. Miss Ange, before anything, Miss Ange, Yes, murag pina Miss Universe be pagka-ask the question. Kakuyaw ba niyo? So again, atong i-remind ang ato mga kasibya ha. Okay, gikan pa murag sumad panong diri sumad no sa pag-corona last week sa Miss Universe. So kamo po diha hatag mo sa sakto nga tubag karong hapon ha. But before that, ako ihatag ang ato ang contact number. Ito i-flash screen, makita ninyo karon. Kay mag akong dagway ra gyud nakita karong hapon na sa main screen. So with my number 0949 0455481. Kung balikon 0949 0455481. Diha mo mamahimo makapadangat sa inyong tubag. Mamahimo usad mo nga mo message nato through our social media platforms. So kung naminaw nagtan-aw mo through Facebook, YouTube, ug uban pa nato nga mga platforms, Twitter and also LinkedIn, mahimong makapadangat diya sa inyohang mensahe sa atong mga pangutana. So once again, thank you ni Chef Pam Relampago sa hanap pong pag-share karong hapon. Di gini secret yung mga recipe na gidaw ni nato. Kung ato ag yung mito, no? Ilabi na sa pagpangnegosyo. Thank you, Chef Pam. So for our first question, kung naminaw mo ni Chef, kung naminaw mo na ako kaning dapita, what flours can be used in making beds? Mahatag og choices. So A, is it cake flour? B, all-purpose flour? Or C, bread flour? Okay, pwede ra mo muhatag og usa ka saktong tubag, di kay mo na mo lisod-lisoron. Kay naman mo'y
mapilian mga kasibiya. Again, what flours can be used in making breads? Cake flour, all-purpose flour, or bread flour? Ang makahatag na to sa ikaduha, nga correct answer, mao'y mahimong mananaog sa first question. Nindot ni atong premyo, matransfer ni siya bisan online. So, tubag na mo mga kasibiya. Sa mga naminaw diha, aming hapon. Ganahan si Ma'am Lorena. Ang style ani Ma'am Lorena, next week na gyud kung dili na ikaw ang guest. So sa uban nato diha nga mga kauban, pwede mo makabag ha sa ato ang pangutana. I-text lang ko ninyo. So nay nihatag og tubag nato si Ma'am Bibing Marata, Sir Devin. Ang iyang tubag is all-purpose flour. So kana is a correct answer, pero nangita ta sa second correct answer. So unahanay lang ni. Pwede mo send balik si Ma'am Bibing. May mo text na to nga lain aron nga makahibaw ta kung sila ba'y mananaog. Yeah, Mga question number kasibiya. 2, unsa man? Ato na For announce question ng number 2, kung kinsay makahatag sa ikatulo nga sakto nga tubag, what is the simple check of your dough's gluten development? I-highlight gyud ni Chef Pam ganiha o gibalik na ko pagbasa sa katong lahi na sad nato nga recipe. So what is the simple check of your dough's gluten development? Murag mo ni kinahanglan buhaton ni Ma'am Lorena aron mas successful na iyang bread. Unsa ni siya ka-test? Unsa man ni siya mga kasibiya? Sige, i-text ko ninyo or pwede mo mopadangat sa inyong mensahe again through our social media platforms. And for question number 3, kay katulo man kung kinsay makahatag sa unang sakto nga tubag, mga kasibiya, maoy mahimong mananaog for the third question. Ang pangutana, in cakes, we use baking powder and baking soda to make them rise. What do we use to make bread rise? Unsa may makapatubo sa ato ang mga pan, mga kasibiya. Kung kinsay unang makahatag sa saktong tubag, ma'am, yes, mahimo nga akong makauban din ng tana. Unsay premyo kay mapil sila text na mo diha. So, again for the third question, the first correct answer, maoy mahimong mananaog. Oy, nanay ni text na to. Oy, murag kuan man ni murag apil man ni nato karong hapuna, dili ni considered. Murag dili ni considered kay naa siya dinhi sa ato ang Google Meet, okay? Google Meet sa ato ang restream. So no, ang tubag ni Ma'am Bibing Maratas, I think for the first question ni Ma'am Bibing or for the last question, baking powder is wrong. Not right lang. Hindi na tayo nag-wrong. Sige, gaan mo na mong chance. Again, text mo na ako 0949-045-5481. Mo na siya. Akong contact number o pwede sad mo na ako maka-message through our social media platforms. Mabasa mo na ako din hitanan. Again, for the first question, mamahimo nga, ang second correct answer, ang mahimo nga mananaog. For the second question, the third correct answer, og ang katapusan nga pangutana, ang unang sakto nga tubag, maoy ato ang i-considered as the winner. Asa naman ang mga text sa ato ang mga kasibiya? O di kadaog ani Magpaabot rata. May mga ni-text na ako pero nagpaabot ko sa sakto jud nga tubag. Ay mo kabala ka ato man extend no 1 hour after our program, ilabi na sa mga ma-text nato ato ano nga balikon. Ako na i-check ang ako messages so that nato nahatagan gyud og prize alang karong hapuna. Oy. Miss Sir Angie, Devin. Miss Angie, Yes, Carmen. yes, ato ipahinom do Miss Angie kay end of the month man ron no. Last Yes, Saturday. Saturday. program nato for October, no? October. So
naatay additional nga contest, no? Katong kinsay makahatag nato sa complete questions and answers for the whole month will will also win a prize. So the first three to send the correct answers and correct to the questions atong tagaan og premyo. 500 Yes. pesos was it? Oh, 500 pesos. Yes, 500 pesos. And ilahan ng Gcash. masend ang ilahang nga tubag through email, Ma'am Carmen, no? Sa ato ipakita ang email. Email. Here's the email. Mm-mm. USC-KNN. Again, uscknn.yt@gmail.com. uscknn.yt@gmail.com alang sa inyong nga pangutana og tubag kay naa naman tay daghan nga mga lessons on air for the month of October. So i-compile ninyo katong tagtulong nga pangutana ug ang mga tubag sa mao nga pangutana aron kamo makadawat sa 500 pesos nato nga premyo. Again, to give you a hint, pwede mo review, i-replay ninyo ato ang mga videos, no? Sa nakalabay nato nga mga episodes aron nga mahatagan mo namo sa premyo kay ganahan jud mi na winners. And of course, kung kamo nagsubay gyud kanunay nato makasibya, mamahimo mo nga hatag din sa iyong tubag kung naglista mo every week, Ma'am Carmen, no, sa ato ang mga sessions together with guests. So, ang unang nakahatag na tubag for question number 3 through our Facebook, si Felipe Peñosa. Ang ayang tubag, Chef Yeast. Iyang tubag is yeast. So, thank you, Sir Felipe. Pwede ra ko nimo sir i-message or wait sa ha. Pwede ra, I think friends mo ni Sir Felipe ba? Kay kuhaan ka na mo sa imong contact number alang pod sa sakto nga tubag. So again, i-review lang nako alang na uban nato nga mga listeners karon ang ato ang mga pangutana, no? Again, for the first question, pwede mo hatag na lang sa lahing answer so that kamoy man kay si Ma'am Bibing ganihan hatag naman siya tubag pero siya may first ganihatag sa first correct answer. So we're looking for the second correct answer. Okay? Sa dili pa ato sa hatag higayon sad Ma'am Carmen ang uban natong mga winners nga bisita nato karong hapon mag-awhag sad sa atong mga tigpaminaw kay nagkaduol naman ang Pasko mo order sad sa ilang produkto unsan pag-avail sa ilang mga product asa sila maka-order asa sila makapalit una nato si Ma'am Lorena. Ma'am Lorena. Ma'am Angie, hello. Na. Unsa to Ma'am Angie? Unsa to yung pangutana? Aliw ko ma'am, i-plug mo ang Let produkto. Contact number. Contact name. Akong contact number, Ma'am Angie, akong Facebook page, Lorena and Rodrigo Cakes and Pastry niya. Akong FB page, Lorena Cookies. Akong contact number, 0943-6886-966. Siya, Ma'am Angie. Cakes and Pastry, mga customized cakes, mabuhat. So if kamo na amo sa Northern Cebu, dol ra man di Konsolasyon, Liloan, Compostela, Danao, kanang dapita mga kasibya, sa kay pag-order kang Ma'am Lorena Etol. Salamat kay Ma'am Lorena sa imong pag-uban amo karong hapon. How about Miss Cathy Hastela, Ma'am Cathy, unsan pag-order sa atong mga kasibya sa imong mga produkto? Pwede ra ko makontak sa akong number 0943-5152-537. Kunya, pwede ra sad kung mo-order mo og mga biko, suman, choco banana cakes, or espasol, o ubang kakanin nga pwede niyo ma-order 2 days before. Thank you kaayo Ma'am Cathy sa imong pag-uban namo karong hapon. And also si Ma'am Marites mo, si Ma'am Marites.
I-plug na natin Hello. kinatong siomay subo unsa nila pag-order. Again, good afternoon. Kung mingawon gani mo siomay, ayaw gyud ninyo kalimti ang siomay subo ha. Nya, makontak ko ninyo sa number 0923 739 8434. Buhay tanan. Daghan kay salamat, Ma'am Marites. Butan kasi Ma'am Marites, no? Miss Angie. Samot na kung order mo. Yes, Ma'am Carmen. Miss Angie, ato siguro painumduman sa tanan natong winners no nga next month ang last Saturday gihapon natay showcase sa ato ang mga KNN products no. So magpada sila at least tulo ka frames sa ilang pictures nga gusto nilang i-showcase. Unya ang ikaupat na frame would be ang ilang price list no para makita atong ma-share. Tun-an na nato og unsaon pag-share ay ngano nawagtan ng imong share karon. So ato nang i-share ng ilang pictures ug ang ilang mga kanang price list para ato sa nang magtanaw man na sa mga kanang mutanaw gid sa ato ang programa o sa mutanaw mo review sa Facebook na page nato. So ang primerong makakuan mo una na itong ma-post sa ato ang radio sa atong program. Ang kinsa yung unang makasend mo yung unang ma-post sa radio program. Ni og daghan na kaayo, ni dili mo abot ang timing mo. Wala, sorry. So, mas maayo gid maguna sila no. Padangat. Dali lang na. Ganin, ikuan na ninyo ang inyong Christmas package. Kaya makakita sila nga, ana day itsura og na Christmas package. Kaya ron, sa iyo na lang ba nila pag-order unya pohon? Sige, na siya. Thank you, Ma'am Carmen. Ako lang ning suwayin, Ma'am Carmen. I-check na kung ano gyud ni Rono dili. Ako ra gyud makita kay sinsya gyud makasibya. Kung naong ra gyud nakita karong hapuna, kagmay ra ni sila dinhi sa ubos. So maybe Ma'am Carmen, if ever jud ako nang gitun-an man gud mo balik na sa Zoom, mo connecta dinhi pero wala lang gid kay tay daghan na lang nga mga suwat no unlike karon pero suwayan lang nako if unsa na siya possible aron nga whatay problema especially technical sa ato ang mga videos sama ron no kanindot kayo ang gihisgutan ba ni Chef Pam about sa ihapon nga mga recipes and then ana tay laing saktong tubag nga nadawat gikan sa atong kasibya ni text nato karong hapuna for question number 1 siyang nakahatag sa ikaduha na sakto nga tubag ang iyang tubag is red flour. Chef Tam, for question number 1 ang namananaog nato si Cesaria Mozo. Congratulations ni Ma'am Cesaria Mozo. And then kaganiya for question number 3 ang daog si Sir Felipe Menyoza. Yes, kopya na nako ang imuhang nga number. So ang wa na lang natubag makasibya ang question number 2 sa di pa ta mahuman gid karong una. Baliko na ko ha. What is the simple check of your dose of gluten development? O so na pagkahibaw nga ready na kaayo nga i-bake, ibutang na naman sa oven ang imuha pud nga dough, Chef Pam, na atay gitawagan nga test. Nagsugod na siya sa letter W, mga kasibya. So, pwede mo text na to. Again, the third correct answer nga makapadangat na to through text or through our social media accounts, mao'y mahimong winner na to for this afternoon. So, magpaabot lang ko sa inyong tuba. At yung tuba, karon ma-forward po na to nila ni Ma'am Carmen. Ma'am Carmen, napatay dugang pasalamatan. Maminaw sa sila nato the whole month of November kay nindot sa kay atong mga topics magsugod na hatag og kanang natay mga resource persons nga mo sulti about kanang how to start a business starting a business na how to prepare a business plan no? So, doon naman ay mga 4 aspects na ay management, na ay marketing, na ay finance, na ay operations. So, ang first nga mo kuan og how to prepare a business plan on management.
on marketing. Ang musunod the following week is on management. Pero before that, ang first week, ang naay mo sulti, ang resource person nato for the first week would be we'll talk about change management. No? So whatever that is, nindot sa kay na paminaw. So ang katong gusto mo appeal sa ato ang KNN, magsige lang yun na sila paminaw nato kay every now and then muhatag ta nila og tips on how they can be a winner, a KNN winner. So, mao na ni nagsugod na ta sa how to prepare a business plan. Thank you very much, Ma'am Carmen. Sir Devin, nakikadugang Sir Devin. Okay, Christmas naman tayo party. certificate i-present. Hindi mo lang ibasa? Next week pa ang kang chat week. pang Next week na lang. kay atong Pa. next month kay ato na siyang tingwood. Okay, daghan kapila na nato na yung bisita si Chef Pam. Regular Nato na ni po nato na pasalamatan, speaker. Sir Devin, ang ato ang mga sponsors. Yeah, magpasalamat na sa Bayanihan Champions, BBC Prince Top o Opascore. Now, of course, Daghang atong mga partners, salamat. no, ang University of San Carlos School of Business and Economics, ang Department of Labor and Employment, and of course, the CBA TV station, and DOS. Thank you very much, Sir Devin. Yeah, speaking of Bayanihan Champions, naminaw sad karon si Ma'am Grace Go, all-time favorite for all ages ko no ang do nga gipaila-ila karong hapuna ni Chef Pam. Indeed, makatabang gid ni sa ato ang pagnegosyo niya. Dugang greetings lang sa uban natong listeners. Si Sir Gania Felipe Menyoza, si Ma'am Bibing Maratas, Angie Anga ug sa uban pa diyang wala nato nag-greet no sa nagkadaiya nato nga mga platforms. Once again, thank you very much, Chef Pam, lang pag-asa mong pag-uban namo karong hapon, and to all our KN winners and also sa tuang nga mga tigpaminaw ug tigtanaw sa atong tulumanon dinhi sa Sibya TV. Sangan sa itong kaubanan sa Sibya TV, ako si Angie Saniel ug maayong hapon kanatong tanan mga kasibya.